Ako'y lubi. Wala may lubi. Ako'y milo. Wala may milo. Wala bi. Wala may Wala milo. ko. Ako'y tagom. Wala ako'y tago. Ako'y Davao. Wala ako'y Davao. Ako'y Cebu. Wala ako'y Cebu. Ako'y Manila. Wala ako'y Manila. Ako'y Bohol. Wala ako'y Bohol. Paspasin yung tingog. Sorry, dugay ka pag. Ako'y Corelia. Wala ako'y Corelia. Ako'y Baguio. Wala ako'y Baguio. Ako'y Boracay. Wala ako'y Boracay. Ako'y Cagayan. Wala ako'y Cagayan. Ako'y Tagaytay. Wala ako'y Tagaytay. Ako'y Sinukong. Wala ako'y Sinukong. Sige na ba? Ako'y Barrio. Wala ako'y Barrio. Ako'y Iloilo. Wala ako'y Iloilo. Ay, stop na na! Ay, Iloilo! Nako, Iloilo! Nako, Iloilo! Nako, Iloilo! Nako, Iloilo! Stop sa Nako, Iloilo! ulo. Ay, kabala! Sa lawas ba? Sige, sige. Ulo, tiil. Kamu na Sige. Part sa lawas. Ulo. Mata. Ilong. Tiil. Kapanapon. Buko. Ikon. Baba. Baba. Tuhod. Tuhod. Paa. Tunggan. Tutoy. Anak ko, utot ko. Sige, ako likod. Nanawa. Ulo. Balik ka na. Nalalagan. Stop sa. Magulang lang. Guys, David. Ayun, kuwan kay nagkuhan. Pati pagwapa man. David, Dili lang ah. Sige na. Sige na. Alin ka na guys. Wala ka Sige na kay magkuhan. Awa na. Ay, tabunin. Sige, kinsa man to nang ikaw, usaway pa kuan nimo. Lugar ba? Wapong nagkaroon ng palit pero. Lugar ba? Lugar. Di ba? Di ba? Mag-istorya kung lugar. Lugar ba yung kuan na ba? Thanks ba? Thanks. Hayop. Sa mga Mabuyayo. hayop. Ireng. Kandeng. Baka. Ay, sa. Kaya tayo. Ala? Dong kasi mong naon si Dime. Tubitin. Uten. Ilagan. Uten. Kabaw. Kanding. Ay, balik na. Balik siguro na kandeng. Sige.
Lumbay. Bombay. Sibuyas. Ahos. Mista. Kanang 5. sibuyas dahon. Sige. Paminta. Sibuyas, mga si Bang. Oy, ahos balik-balik. Manahan. Nga siya gluy ah. Tuman mga iloy ah. So wala. Hala, unsaon man ni pagpangimasa ka. Na may kwan tililit. Sige. Ala. Asa. Ano pa si Sibang wala pa ako siguro. Loy. Sige. Kanang lugar. Sige. Amerika. Cebu. Manila. Unsa ba nga lugar? Bisag unsa na basta lugar? Bisag unsa ra basta lugar. Daghag lugar. Ikaw unsa imo ha? Manila. Davao. Malabo. Cagayan. Butuan. Iligan. Tagum. Iloilo. Balay-banay. Iloilo. Iloilo. Santo Tomas. Mati. 5, 4, 3, 2, Salvation. Salvation daw. Santa Teresa. Nyocorelia. Talamban. 5, Talamban. 5, 4, 3, 2, Nakalimutan! Unsa ganito? Ibulay. Maguna kay lugar no kay makalimot dili kay makalimot nun ka. Gago. Imbis dagan unta kay kay istorya. Sige din. Sige. Ay. Nagka. Kilay. Ayaw, gilay. Sa kasahay ra de. Ampil, imo pod bang? Sige, ikaw na po. Paansa man na ay. Dapat magpanti. Kamo na po daw mapildi. Prutas. Prutas, sige. Ang sama nga prutas. Ikaw na. Ha? Ikaw na. Esa. Ang sunis nako. Kakao. Tudlo. Lansones. Rambutan. Korean. Apple. Durian. Nangka. Mangga. Ayaw, Mangga. putyo. Ayaw, si Juan. Strawberry. Grapes. Saging. Grips. Saging. Kuan. Kanang. 5. Kanang. Rambutan. 5, 5, 4, 4, 3, 2. Blueberry. Two. Blueberry. Ha? Blueberry. Blueberry? Ha? Blueberry. 5. Watermelon. Butong. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wala. Apil masiguro na. Uy, impil naman na. Apil ang Dili, butong. wala mo Wala. prutas. Yun na prutas. Vegetable man na. Sige. Vegetable mo na. Hala, Nag-watermelon. kahalang naman sa akong wait. Sige. Parminte naman ako. Parmin. Dali. Batang gabaan. Agri. Kahalang. Tama na na eh. Tama na na. Kasi kabalo sa inyo ha. Itasan. Sige, ikaw. Tama. Dali. Gato. Magdadiming. Dali na yun. Isa. Ay, sa. Tabangan ta ka. Halang. Gulay na sige. pag lugar. Ay, gulay. Thanks. Sige, thanks. Asaman. Pante. Pante. Hindi na. Brief. Pantalon. Pugong. Short. Bra. Kanang, 5, ang sa tawag, ano yung leggings. 5, 4, 3. Wala. Wala. Silalay. Silalay. Bra. Silalay. Bra. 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 Pag brief man. Braman. Braman. Bra. Bra. Ata. Nausa naman ni sila. Luya. Pantayo na ito, nibe. Bebe. Halang ha, oy. Ano, diwi. Makabalo sa ibero na. Halay, sige. Koy, sukanay. Koy, sukanay. Ayo. Sige. Gay. Ikaw na po. Mga gamit sa eskwelahan. Ano sa School supplies. Ayos, sana. mga Pangalan sa Mapangalan. Daghan man mga pangalan. pangalan Insekto. sa eskwelahan. Ay, pangalan sa eskwelahan. Gamit sa eskwelahan. mga gamit sa eskwelahan. Sige, ikaw. Libro, Notebook. ballpen,
Blackboard. Lapis. Papel. Crayons. Eraser. Pencil. Dere na pod. 4, Pencil 3, case. 2, Kiss. Yaw ko. Tahan. Kadang 5, 4, 3, 2, 1. Luler na. Alam mo, Ayaw, tudlo. Ay, tuloy Ay, siya. Loy. Chok man, mutudlo. Di mo Alang. Sindi me. Loy, kayo. Baga na ako ikunin to na. pencil case. Nge. Napay ruler. Pwede madakoon yung bagayo tililit. Tason yung bagayo. Basta di lang maputol. Basta di mo putol. Isa pa yung putol. Alay na. Wala na putol. Oh no. Kuan. Agad. Disod-disoron ka na sindi me be. Disod-disora. Bijuan mang butsok. Ay, tabi mo chok. Uy, tudlo ay. Looy. Magamit pang kuan. Gamit sa kanang Balay. balay. Kahoy. 5, Kanang 4, plato. 5, Kusina siguro. Kusina. Gamit Gamit sa kusina. Plato ka. Plato. Silyo. Kutsara. Ako ba yung next? Plato. Ay, oh. Okay, ikaw plato. Ako kay baso. Unsa? 5, Gamit Tinidor. 4, Kutsara. Kanang kuan. Ay. Jahong. Luwag. 5, 4, 3, Tulang. 1, 0. Unsa pangalan na tagtaran ang taran. Pichel ko. Ata, kalotoy. Baga na kayo. Klaro, juga hayag kayo. Di hayag, kini adlaw. Ngencho tara na. Arang. Happy birthday. Dumi. Klaro kayo. Sige. Unsa naman? Ito naman. Hala nga pud oy. Gamay sa pang Ay, bukid. buhi. Galang. Ay, Elisa. Ida yun. Unsa na? Sisibang atong listeroy. Pangalan sa motor. Sige. Brand sa motor. Brand. Mio. Smash. Suzuki. Suksuki. Honda. Skygo. 5, 4, 3, 2, 1. Ay, reader. Reader. Nay motopos. Motor star. Dire, dapat layo. Ay, di mo pagkuha ko ng gisinaw. Di mo na makuha ng kasinaw. Di puno pa niya yung kamot. Oh, pwede mo na. Awa, ako lagi. Anak diri ba? Pwede man, basta di lang matanggal yung kamot. Pay laway gamay lay. Dati oh. Bagaa sa ilaha ay. Sa ilang matanggal ang kamot. Pangit na ka! Kuya mo, makatrapa! Wala wang ka. Uto. Pila na kami ni Unsa man to? 10. Ha? So tadi Pila? Ha? Ale, di ka ba? 112? 112 lote. Awa ka ron. Dito. Oh, 2012. 400. 18 ay mo ha. 418. Sige sa paman ay, wala naman ay. Ito ganyan day. Wala naman. Tama na ay. Tama na. Balik na ka sa una. Sige, sige. Napa na. Tama na taniyo. Tama na bitat ninyo tama. Sige pa ta. Asa ko Sige di pa. pinakadagan tama. Sige pa. Wala naman. Tama. Sige na di, tudlo na. Gamit sa abuhan. Wala naman. Mo naman. Gamit sige. Wala pa. Mano? Wala. Sa buwan. Kaldero. Isa na to sa boss. Karahay. Luwag. Isa ra. Hoy, human naman na. Kanang luwag. Mana mana. Sino man po? Di man. Ha? Ikaw, 5. 4. Takore. Sige, wala pa gani. Uy, saba. Human naman na. Pila na. Abuhan man. Lahi man sa abuhan. Unsa malay? Ayun sa inyo ha? Yeah, kay Caldero ako kay Karahay. Ay, mga brand sa napkin. Sige. Kana. Ako una, mga brand sa napkin. Eh, ako pa gani una. Ay, ko una. Mga brand sa napkin. Whisper. Modest. Charmy. 5. Unsa gid? 4. 3. Unsa gid? Oh, yeah, turn. Kalood ako naong. Kaya wakad be. Video ni pe. Nakantililit na pa man siya pula. Ako yung palagot ba. Tililit na Ayo, pula, pila tililit no. Aman te. Isa te. Basta na pula na bulsa. Dai dibe. Ay ko gangan ay. Ala, Bawal ang lips. Bawal ang lips. Sige, ano dala?
Ako lagi makakuha yun sa lips ah. Ayo, sa lip fly lang kita naon. Hindi nakita. Uy, di ba ito ba nga kuan? Sige, ikaw. Bawal mo dapat. Mga usaban. Gulay. Pangalan sa mga tindahan. Kabantay kasi Oh, kung bunit. Sulod sa pangalan tindahan. sa tindahan. Mga makaon. Dili sa kanang Foods. tag-iya jud ba? Oo, pangalan sa Sa mga tag-iya. Sa nay tindahan. Nga maligyan to ba? Aw ka na. Marisa. Jima. Lorna. Maji. 5, Big Big. 5. Marisa. Oy, Mali. anak ko. Mali. Marisa na ka na. James ba? Uy, James. Oh, sige. Virgie. Wala. Wala. Wen, nanay tindahan. Wala naman na. Oh, Arlene. Wala naman na. May. Alo. Ha? Wala na ko. 5, 5, 4, 3, 3. 1. Ila Edwin. Manampod na. Dali ako balik kayo. Wala labs. Napangit ako. Kaluoy. La, hindi ko na dyan. Hala. Ato tiwasan be. Lalay na mo to kanal gagawin na kanalay. Wala na. Sige. Kuha na po. Tama na ay. Lansat. Gumapit. Di ko Sige na picture. Dali oh. Sige na ma-picture ba? Dala mo. Kuya kay mga na. Gaso. Sige na ba? Dali na. Dali na kay Sir Man mo. Picture na. Picture. Sige, picture na. Dili ko pangit pa na ko. Sige na, picture na ba? Bala. Sige na. Sige na, picture na. Ade kay. Alibang. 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 Sige na, bang ba? Kita mo dito tanan. Lalaki kay Sara. Sige na. Sige na yan. Luha na jug ko ba? Andaong ni Cindy may lala. Ano tawag nga? Sige na. Sige na. Ali di ba? 1, 2. Ay, pagdali. Pagdali ba? Hindi ka. Sige na. Sige na ba? Awa man si Cindy me. Dili lagi ko. Sige na ba? Sige na. Dili mo ba bala oy. Ay! Gosh, sige na. Okay, picture na. Oh. Di ba? Ali ba? Ay, ay, mampugay mo po. Kay... Kay Magis yung Sige. iba. Gwapa na ko. Mana Dime? Dime, mana Dime? Okay na, okay na. Dali na lang gapit sa boss. Okay na? Oh, tama na. Oh, tama na. Gajo. Sige ba? Sige na. Sige na, Dimi pa. Tama na, tama na.